Aw dili ka mo sabay, ambi na lang ng helmet bing ano imo dalhon. Oh, dirang helmet oh. Wa na, unsa naman taon, uy. Impas ng iPhone. Oh, unsa naman ng iPhone karon oh? Hindi ko man akong gituyo. Kimi? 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 Asa mo si Kimi ay? Kimi? Uy, kayo daw na day ka. Tara na Kimi. Asa man day taad to? Asa pa man day, di mang lag ta. Dayon sa diri kayo daw. Sige Kimi, salamat kayo ah. Ay, gipadayon jud ko. Unsay but pasabot ani Kimi? Paiskoron na siguro ko ani. Pinakalit lagi mo pagani diri kayo daw. Alangan, pinakalit man akong gibati sa imo ah. Pinakalit gyapon. Asa naman imong dala? Di ba ningon ko sa imo pagdalag tulo ka kambing? Ayaw sa lagyan ng kanding lagi, paiskuraw sa lagi ko para dilikan siya kung adlaw karon ba. Ay susoy kasi yun sa kong instruction nga pagdala diri og tulo ka kambing kay para maka-score na ka sa kuha. Dili sa lagi ko anang mamalayi lagi, huna-una tulo pa lang takabulan mag-uyab, paabton usa nato ko sa katuig bago ko mamalayi sa imo ha. Unsa man day problema nimo Kimi, kwarta? Walay problema ang kwarta sa kuha kay nakadawat man kog 13 months og bonus. Pila man day mong gusto de para paiskoron ko nimo Kimi. Okay ta ka ni Kimi oh. Pila man imong gusto para paiskoron ko nimo karon. Ikaw sa day ko nimo kardong. Ay unsa pa man day, di mag-uyab. Nya nga pagitaan mo ko ni manang kwarta, unsay pasabot nimo? Hatagan ganiti kag kwarta no para paiskoron lang ko nimo. Unsa ko bayaran? Ay dili, uy, mali man ay mong nahuna. Nangutana gani ko sa imo ano og pila imo ang gusto. Unya, ug hatagan ko ana nimo unsa may kapalit? Ang pasabot ana, paiskoron na ko nimo, nako ihatag 10,000 sa imo ha o paiskoron lang jud ko. Pamalaya kung kailangan kardong dili ang kwarta kag gamaya ng 10,000 nimo. Gahiya ba nimo pasabton Kimi? Uy, ana ba ko sa imo ano pag moabot og usa ka tuig ang atong relasyon, diha na ko mamalay sa imo ha. So karon kay dili man ko nimo paiskoron, hatagan na lang ti kag 10,000 o dawatan na ni. Unsay paglantaw nimo sa kuha bayaran kag gamaya ng 10,000 nimo? Ilabay na. Ayay, nagamayan daw siya sa ako ang 10,000. Ah sige. Nagamayan maka sa akong 10,000. Kanin 30,000 akong ihatag sa imo Kimi. Paiskura lang ko karon. Sige na Kimi, dawatan na ning 30,000 Kimi. Paiskura lang jud ko karon Kimi. Ay nagkaalanganin Kimi, dawatan na. Oh, di ba? Dili jud ka magmahiya na Kimi. Paiskura lang jud ko Kimi. Di ko na. Ay sus, uy, ayaw nagpakipot di Kimi. 30,000 na bagud ni Kimi. Oh, dawatan na ni Kimi, paiskura lang ko Kimi oh. Ay, dili ko na. Imo na. Unsay pagtuon nimo sa kuha bayaran ha? Pangita dito kuan, diha sa daplin daghan. Ano Kimi no? Imo na lang imong kwarta. Unsay pagtuon nimo sa kuha ha? Naong kwarta? Bagaan imong nongoy. Hatag ba kog tarong sa imo Kimi no? Hata kunya nay kapalit ha? Ay dili, uy. Normal raman na nga. Dahil kapalit kay mag-uyab man tano. Asa magkaana? Magkakwarta pa ka. Malingaw pa ka. Ay yugog kuang kuha na kardong, dili ko pareho sa uban nga babae ha. Madala-dala nimo kwarta. Aw, dili dyan kag kwarta. Aw, bahala ka. Oh, dili pa ka ni. 30,000 na niyo niya. Malingaw pa ka. Wa ko ilabot na, bisag isa pa na milyon. Lakaw, layas na dito. Dili nimo mapalit akong gugma kardong. Gusto kag kalipay, pamalayas akong tarong. Unsaon ako pagpamalaya sa imuha nga wala man ko nimo gipa-score. Mao gani no ipaagi na lang ako sa kwarta para pa-scoreon lang ko nimo. Ug mao na imo ang gusto mas maayo pang makibulag na lang ko nimo. Ah, makigbulag man dayon. Wala pa gani ko nimo gipa-score. Makigbulag na dayon ka. Sorry na good. Manglag na lang ta Kimi. Aw naara man dai na. Pasalamat ka kay buutan ko. Sige, tagaan ta kag last chance. Ay na nag-usba ha. Lagi Kimi, dili na mausab, promise, dili na ko sayangon ang imong last chance nga gihatag sa kuha. Maayo, nya asa man ta maglaag. Ako ni bahala Kimi, basta uban na lang ka sa kuha. Bantay ka ha, libre ko nimo. Ako'y bahala sa imuha kay naon sa man tawon nga na may kwarta imong uyab. Tara na. Bantay bitaw ka. Asa man akong helmet? Oh, di ara imong helmet oh. So ako na ipasuot sa imuha. Dali. Mahuman lagi ni Kardong. Isa may lain naglusuot ane. Ha? Wala man good noon sa dika. Oh, mura man igbahog. Babae sa kilid-kilid. Si kilid-kilid nga ikaw ra man akong ginapasuot anak Kimi. Imposible nga kamot sa kong bahog. Wala man ko gipangkas good. Say wala. Kano ang bahog man kain eh. Malay ko ba basta ikaw ra akong ginapasuot ana ha? Dili gud ni akong bahog Kardong. Bakit sa man jud babae mong gipasuotan eh. Naunsa man taon ni bayhanaw sakay na diri daghan pa jud kag arte imuha mong gunang baho. Ay susoy, dili ko musuotan eh.
Wala siguro kakaligo to ni aking adlaw to pagsuot mo ng helmet mao na ang baho. Sir, wili ko nga adlaw-adlaw man kumaligo. Tugang tinuod ka dong. Sa taon ni bayana nga mamunal magagilmit mabuwak na kong helmet ba. Dili na ko masabay ni mo ay bahala ka. Aw dili ka mo sabay ambi na lang ng helmet bing ano imo dalhon. Oh, dirang helmet oh. Wa na, unsa naman taon uy. Impas ng iPhone. Oh, unsa naman ng iPhone karon oh. Hindi ko man akong gituyo. Nya muhilak dai ka. Unsa muhilak dai? Sorry na. Sa muhilak man na akong kimi uy. Ay naghilak kimi na unsa man kimi uy nga. Sorry na gani no. Ikaw ang gana. Dili mo lang ako sala. Sorry na gani no, sorry na. No. Bitaw kimi kanang ang nagsuot bitaw ng helmet ato kimi kanang ako bitaw ang igagaw kimi uy. Tanaw mo, nabuwag na noon. Tara na kimi ay naghilak kimi tara manglag na ta. Dili, lagi ko lang ako mo.